Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano. Kumusta? Ug karon diay atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilano no nga sinuwat ni Jenerica Bidad ug dili pa no. Salamat kaayo no sa pagsubaybay sa mga sugilano no nga ikan sa RMN Drama. Salamat kaayo no sa inyong pagpaminaw. Shout out din yung tanan, amping mo Firmino. God bless. Ug karon di ta maglangan di ang laing sumpay ning sugilano nga sinuwat ni Jenerica Bidad. Nahisulat sa hangin. My heart. Dili. Silis angan nga niya sa unang page. Kang silis kining maong diary. Animal. Panuway. Si silis ang tag-iya ining maong diary. Animal. Unsa man kay gisuwat sa kontrabida sa akong kinabuhi ning iyang diary. Tuig 2002 sa lungsod sa Villanueva. Unang gabi ako sa bahay sa mga Aldemer. Og sadyang isira ko na unta ang giit. Miabot ang akong agawang lalaki, si Alejandro Aldemer. Helena? Nganong nadugay man ka? Sir Alejandro, Unsay nahitabo? Nganong naghila ka? sir, wa nang diary ni Celis dito sa imong kwarto. Unsa? Ngano man? Dito naman to na ako isuksok sa ilawom sa akong unlan. Dili mahitabong malimot ko, Helena. Humani mo pilpila ang kamot ni Shane. Ako kinigisuksok sa ilawom sa unlan. Giukay na nakuha ang tunag ilawom sa imong higdaanan, sir. Pero wa gid dito ang diary. Doon ay may kuha ini, sir. Kinsaman ang gituhuan ni mong nagkuha sa diary. Mauyo ko naabtan. Sila si Ma'am Julia o si Shane dito sa imong kwarto sa dihang misod ko karon. Unsa? Wanay lain. Lakaw, adto ka sila. Bawi ang diary. Tuwa ni sila to. Nangita na nila. Ma'am Shane? Ma'am? Ma'am Shane? Sabay tuyo ni mo. Ay, luka kay ko. Dali. Hain ang diary. Unsa? Klaro matingli kayong ako pangutana, Ma'am Shane. Hain ang diary. Iuli na sa imong amahan. Nayabag ka, Lando? Natugra ko din sa kong kwarto, no? Ngano ko taong imo man kong pagitaag diary? Ayun na lang ganit papabaong buang na. Imposible nga mahinano ka human sa inyong pagbugno ni Helena. Ibalik na lang ang diary ni Sir Alejandro. Naunsa ka? Huwag kalibutan na nang ipanulti ni mo, oy. Sabay diary ba, oy? Ang diary nga imong takuhaon. Katong imong takuhaon ganina nga may hinungdan nagpilpilti ka. Wa ko'y kalibutan kung unsa man ang diary ni mo diha. Nga naman baka kamanggod ka? Naabtan taman mong duha si mama ni mo sa suod sa kwarto ni papa ni mo. O basta, wala ko ang diary. Tuan na sa imong inahan, unsa? Wa, oy. Kung mauna. Kung wa sa imong inahan, naagin mo. Ibalik na mo ng diary, Shane. Wa na ko lagi. Wa may manghilabot sa diary. Di ko nini mo ipahikap. Ayaw na lang lagi pa makakpa, Shane. Ang diary nga kung tuyo sa pagsuot sa kwarto ni papa ni mo. Kaya gipakuha ni papa ni mo. Unya, wa na ni dito. O kamuri ako naabtan dito ganina. Busa, kamugid ang nagkuhaan ni. Unya, naka-ebidensya na kami. Nakakita ka nga gigunitan na mo ang diary, ha? Ayaw na lang lagi pa makak. Ang biyang diary. Ayaw ko kita pa! Ang biyang diary. Wala gid ako! Og bisan hibaw pa ko kunhain ang maong diary, dili gid ko musulti kunhain ni.
Shin, unsa man mong batangas demonyo? Kamo mga demonyo! Mga kontrabida mo sa mong kinabuhi! Kung nagduda mo na ako, sige, siksikan na yung ako mga butang din sa kwarto, tanawat akong doon na ba may makita ang diary. Hain si mama ni mo. Mbot, Pali kong pangitas diary din siyang kwarto lang to. Shin, tukan na lang kung hain ng dayari. di ko. Huh? Sige. O kaya nang ako mga butang kung doon na ba kayo makita ang diary? Dear Diary, nag-uol ko karong adlaw. Tungod kay gidana ni Sir Alejandro ang iyang hinigugma. Matahom kaayo siya nga gigunitan sa kamot ni Sir Alejandro. Ang iyang mga mata musulti. Ang iyang pahiyom makadanikid o kasing-kasing. Huwag ko makasabot sa akong kipati. Animal nga silis. Kining diary ang iyang sumbunganan sa iyang gipati kang Alejandro. Buwisit! Nabasa na ba ka kini ni Alejandro? Hala no, gikawat nilang diary ni Sir Alejandro. O manang, Maudi ay nga misirit og lakaw si Ma'am Julia. Ay nagsipit di siyang dakong bagan milakaw gid ay siya. Ooy, akong nalantawan. Nagdali-dali og sakay siyang auto. Manang, asa man kato siya paingon. Kinahanglan mabawi na ko ang diary. Na, makuha pa ka to nimo, day. Pero, kagkisa man day itong diary, day, ngano sa'yo man mong nagkagubot? Manang, ang diary. Ang diary ni Salis ang gikuha ni Ma'am Julia. Odsa? Ay bagag apapangig ni babayhan na, haywa na. Gibasa na to so'y batasan. Tabangi ko nang bawion na tong diary ni Salas. Hala no. Unsaon man takas pagtabang ang dahili na, oy. Klaro man kayong misibat na tumalditang Julia. Aron dili na nimo mabawi ang diary kung tuwa man gani niya. Klaro na kayo nang tuwa ni Ma'am Julia ang diary. Nagbahay na inoon ko kanong ako panigihatag ni Sir Alejandro. Maog yun, day. Tinuod na. May pagwa ni mo na ihatag aw kadto di ay. Dili unta tumakawat sa mga hiwig uto. Naibaw ka ba kung asa na mag-isambayan si Ma'am Julia? Adto ramang yun na siyang parlor, day. Parlor? Oo, lakaw. Pauban na slando. Kay nakatultol man na sa parlor. Sige, mga tuon. O, ikaw lang ang bahala ni Sir Alejandro sa bahay sa mga katabang nang ha. Ay, oo, sige ha. Akong adtoon si Sir. Sultihan akong nang lakaw mo slando. Og unya, kalit lang naabli ang pultahan. Nakita ko si Alejandro nga nagbarog sa may pultahan. Basa kaayo siya. Og nagtutok siya kanako. Hinanay siyang miduol. Og iya kong gigunitan sa abaga. Ang mga panuway. Mao di ay nga dili gud madda si Alejandro sa una. Bisag giunsa na ako siya sa pagtintal. Bisan pa kung miingon ako nga okay nga mahimo ko niyang kabit. Kay nakauna na din ako si Celeste. Hala, uy. Naaman di sa suds kwarto ni si Sir Alejandro, uy. Nagsige man nagtutok sa bungbong. Maikog man sa kong mutugaw siyang hunahuna kay lao man kaayo. Helena? Sir, ako ne, si Mayang. Oh, hain si Helena, Mayang. Nagkuyog man tog si Lando, sir. Nangita ni Ma'am Julia.
Nga nung ilamang gipangita si Julia. Ay kay nagduda man sila nga si Ma'am Julia ang nagada sa diary ni Siles. Nahibaw ka na bahin sa diary? Oh, kay misulti man ako si Lina, sir. Nagmahay ko. Kung nga nung ako kiningibilin sa akong higdaanan mayang. Sir, ay mabawi pati nga lito ni mo, sir. Oy, ni dahil Lina di ay. Maayo unta kung matinuod ng imong hula-hula mayang. Naunsa basab ng asawa ni mo, sir. Oy, nga nagkadugay, nagkamaldita man nagmaayo hinoon. Oh, Ay, mukaon ka, sir. Aw, tubig. Kuan, sulti lang kung unsa imong gusto, sir. Ako lang una atiman mo. gusto kong mag-inusara din sa kwarto mayang. Sige, sir. Anha lang ko sa gawa sa bahay. Di na tingali mo sa si Sir Alejandro nga gigamit na itong iyang auto. Ako ni mo pasabot ni Sir Alejandro Lando. Unsa man, layo over sa parlor nga isnabayanan ni Ma'am Julia? Doon na ta. Usa na lang kaliko. Dili lang gid unta maginahi si Ma'am Julia sa pag-uli sa diary ni Salas. Unsa may tabo nimo kung di gini niya ihatag nimo. Dili pa ko makasulti. Pero, kinahanglan nga iya gining iulit na ako. Helena, ayaw na sa pada sa imong kasuko, ha? Dayari lang ni. Dili ordinaryo ang maong diary, Lando. Dili ni normal nga dagan sa kinabuhi ang nasuwat ini. Dili na gid unya pasipad ani Ma'am Julia ang diary. Helena, Bisan usa lang kapahina. Dili mahimong matangtang sa maong diary, Lando. ingon anak ka importante nimo ang maong dayari, Helena. O, Lando. Dili mahimong matangtangan kinig usa kapahina. Matagpahina sa maong diary. Importante sa kinabuhi ni Sir Alejandro o ni Salas. Oh, Helena. Oh, okay. Niya na ta. Mao na kaya ang parlor ni Ma'am Julia. Maayo lang utak kung wa pa niya basahan ang diary ni Salas. Unang gabi sa ilang kasal ni Sir Alejandro ug Ma'am Vilma. Kusog ang uwan. Nag-inusara lang ko sabay sa mga katabang. Kadlaw na lang. Pero dili ko makatuog. Unya, kalit nga misud sa akong kwarto. Si Sir Alejandro. Misud si Alejandro sa kwarto ni Siles. No, dili ni mahimo. Dili. Nabasa siya sa uwan. Kalit siyang may duol na ako. Og iya kong gigakos. Gihagkan. Nangayo siya og pasaylo na ako. Og naanod ko sa iyang mga hawak. Og may nahitabo namo sa unang gabi sa ilang kasal ni Ma'am Vilma. No! Dunay nahitabo nila ni Siles o Alejandro. Naibaw gyud ang kabit ni Alejandro si Siles. Ang animal nga Siles. Laom og duot. Santa Santita. Naibaw gyud siya nga dako ko og gusto ni Alejandro. Pero giunhan ko sa panuway. Wala man man si Ma'am Julia, ma'am. Unsa? Mao na. Manawag ron siya dinhi kung dunay tuyo. Kung mga musta sa dagan sa kita. Mao na. Wa ka ba mahibaw kung asa na siya mag-istambayan? Nawar ba, ma'am? Di man siya mahilig magkiksika na mo ko. Sige, salamat na lang. Sige. Asa
Manong pangitaon si Ma'am Julia. Klaro kayong ayag kita ang diary ni Mama Celes. Lando, Unsa naman? uwa mo anihi si Ma'am Julia. Manawag naman di ko na siya dinhi sa parlor kung doon ay toyo. Oo niya. Unsa may imong hunahuna? Lando, kinahanglan ko lagi makuha pagbalik ang diary ni Celes. Pero asam ta mangita karon ni Ma'am Julia? Tabangi ko sa paghunahon ako na si sunod atong buhaton, Lando. Naglibog na ko. Kalma lang. Kalma lang yun, ha? Ato libuton ang tibuok lungsod. Sige, please, Lando. Dilita mo hunong hantod nga makita na to si Ma'am Julia. Dear Diary, human sa usa ka semana nga honeymoon, naibalik sila si Sir Alejandro ug Ma'am Vilma. Ug usa ka gabi ana, sa pagsuod nako sa akong higdaanan, may puting panyo nga gibutang sa ilaom sa akong unlan. Ug may nasuwat, "Until we meet in heaven, Andro." Ha! Andro? Andro pa ang iyang gingan ni Celes kang Alejandro? Maayo nilang pagkatago ang ilang sikretong relasyon. Ha! Andro di ay ha? Nakita lang unta na to si Ma'am Julia. Kinuo, tabangi mig makita na mo si Ma'am Julia. Hapit naman nato malibot ang tibuok lungsod. Pero wa man gid sa kinan ni Ma'am Julia sa mga daplin sa daan. Helena, ayaw paghilak. Ngariya magkikikuha ang diary. Ayaw ka bala ka, Helena. Mabawi na nato ang diary. Di ta mohunong hangtod nga makita nato si Ma'am Julia. Dear Diary, dili ako ang nagpatay ni Ma'am Vilma. Inosente ko. Dili ako ang mipatay ni Senyora Amanda. Ang animal nga Celes. Iyang gikumpisal din sa iyang diary ang iyang pagka-inosente. Dili kini mahimo. Dili mahimong mabasa kini sa uban. Tiwason ko kini sa pagbasa. Si Julia ang misaksi nga ako ang midungkap sa akong mga account. Pero saksi ko ang Ginoo. Dili ako ang mipatay. Inosente ko. Ha! Husto ka, Celes. Inosente ka. Apan, why mahibaw kung kinsa gyud ang mipatay kang Vilma og ni Mama Amanda? May katapusang entry. Bisag iunsa nako sa pagpakiluoy ni Alejandro nga inosente, pero wa siya mutuo. Ila kong gipapreso ug sa presohan na ako mahibaw nga mabdos ko sa anak ni Alejandro. Mabdos si Celes? Animal! Animal! Dili kini mahimo! Dili! Buset! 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 Tubag ako, Franco! Tubag ako! Hello, Julia. Kadugay ba ni mo nakatubag? May nabisiyan ako. Pero nagplano lang yun ko nga manawag ni mo. Gibigaw na ko ni mo. Magkita ta! Gibigaw sa pagkala ko. May ipakita ko ni mo. Importante kayo. Asa pa kita? Ariyan na lang ko sa pension house nga akong gitsikinan. Asa ba kayo chicken? Di ako sa pikas lungkosod. Ari adayon ko, karon dayon. Asa ro ta ini paingon?
Mamalik na natin sa bahay ni Sir Alejandro. Di na ito mapadayon sa pagpangita ni Ma'am Julia. Dili na lang. Ado na lang ito magpaabot niya sa bahay. Helena, okay na ka? Ganina na ito nagtuyok-tuyok. Nakasiguro ko nga nabasa na ni Ma'am Julia karon ang diary ni Salas. Unsa may tabo kung mabasa niya ang diary? Daganang may tabo. O gato na lang ni pangandaman. Bahala ng ginuustanan. Ha? Helena, Masag di lang ako diri nga muhilaklan to. Mayong pagbuminaw sa Naglagot ko ni Ma'am Julia. Naglagot ko sa sayop kong desisyon. Ako na lang untang migurit sa mong diary. Ako na lang unta. ayaw na lang basula pa ang imong kagaling. Gusto ka. Wala naman sa ko'y mahimos tanan. Nahitabo na ni. Nakuha na nila ang diary. Mga pangandaman ko na lang yun ang sunod nilang buhaton. Ha? Nagtuo ka nga doon na sila buhaton? O, Lando. Hibaw ka na sa kadautan nila ng mga tawhana. O kung mabasa na ni Ma'am Julia ang diary ni Salas, klaro kayo nga may buhaton siyang dili maayo. Sige na, mamauli na lang ta. Franco, So may pakita naman ako nga di man yun mahimong isulti sa phone. tanawa ka ng naa sa ibabaw sa kama. So nang baga nga notebook. Dili na notebook, Franco. Diary kini. Oh, diary? Oh, diary. Mao ka na ang diary ni Celes. Usa, diary ni Silis. Oh, diary ka na ni Celes. Og naa diya ang kamatuoran nga angay na tong kahadlukan, Franco. Oh, sebut mo iba sa butso niya. Tinuod yun ang gisulti sa imong sinugo sa Cebu. Mimabdo si Celes sa sud sa prisuhan. Usa. Confirmed na dunay anak si Celes, Franco. Og labing siguro. Dako na gyud kini karon. Mao ba? Kapag kaway lami ng balitaan. Maubitaw nga nanawag dayon ko nimo. Aron imong maaksyonan kini hitabua. Kinsa ba niyang anak? O sa man, sa may anak ni Silis, lalaki o babae? Wa na niya masuwat kung babae ba o lalaki. Kay wa na kini masumpay pa. Mao lang kini ang katapusan niyang gisuhat sa iyang diary. Di mo makuha ka ng maong diary. Dito kang Alejandro. Usa, o ganong dito man yung gigan. Ambot! Daan na may nakabantay si Shane nga pirming dunay basahon si Helena kung wa siya'y buhaton. Mura og kining diary. Pero wa sad may makaklaro. Pero kay nakita ni Shane ang diary sa higdaanan sa iyang amahan. Apan gihapak ni Helena ang iyang kamot kay dili kini gusto nga hikapon ni Shane ang diary. Kung maura, nahibaw si Helena kung kakinsang diary. Ha? Julia, dako na ginong posibilidad nga husto ito pagduda nga si Helena ang anak ni Silis nga iyang gipagkatao sa prisuhan. Ha? Husto gid ka ta, Franco? Kumpirmado na kini. Tungod ni ining diary ni Silis. Tungod ni anang diary nga inyong nakuha gikan kang Alejandro. Kung mao ka na, posible nga nahibaw na si Alejandro. Bahay ni ini, dili ba? Nga nanganak sa prisuhan si Celes. Paminaw ko, wa pa'y kalibutan si Alejandro nga may anak siya. Unsa? Tungod kay kung nahibaw siyang nanganak si Silis sa prisuhan, iya yung kining papakita. No, Franco. Dili ko musugot nga may kabahin si Shane sa katigayunan ni Alejandro. Ayaw gipagsuot, Julia. Nanon niya, usa may atong buhaton ini, ha? Ang iyong buhaton, mao nga obserbahan ang mga lihok ni Alejandro. May lain kong problema. Usap ka. Naabtan kami ni Helena sa sulod sa kwarto ni Alejandro kanina. Kaming duha si Shane. Maungang kung mangita na sila sa diary ni Celes. Kaming duha gyud si Shane ang suspect sa pagkawain ni. Salamat sa mong pag-ubay na ko papangita ni Ma'am Julia Lando. Nahibaw ka gyud. Gaanda kong buhaton ang tanan para nimo, Helena. Salamat. Kanos ang naghami magasulti si Helena nga ang among hisgutan maong bahin na bunduha.
Sir Alejandro, Oh, Helena, hain naman ang diary ni Silis. uwa ni na ako mabawi, Sir Alejandro. Milakaw si Ma'am Julia og uwa ni na mo makita sa dihang amo ning gipangita. Oh, bisag unsaon. Pulos labad lang yun sa o ang gihatag ining Julian ako. Sir Alejandro, Wa ko mahinumdum nga nalibay ko human sa among kasal. Sir, At ang iyang pagpauli. Kuha agyod ang diary. oh Sir Alejandro, Ug usbon ko, ayaw pagkumpiyansa sa akong asawa. oh Sir. Nahibaw ko nga dili ka kumpiyansahan ng imong asawa. Lahi siya sa ubang tao, Helena. Ihunong ning sakyanan diha sa awaaw nga dapit. Gusam tadi. Ihunong lang. Kiriyo. Sabay tumbuhato ning napita. Ambiang imong lighter. Uy, wa pa ka maundang sa pagpadigarilyo. Lain ang akong duslitan karon. Si Shane. Hello, Shane. Kumusta naman diha sa bay, ha? Gusto kita, ma. Nangita na sila sa diary. Mao ba? Unya? Wa kapuksa nila sa pagpatugan. Yugay nila dong akong kwarto, oy. Ug sa helanang nangita imo. Unyang kay wa man kanya makiti. Bilakaw sila do. Pero may balik lang karon. Naibaw na ba ang imong amahan? Bitang, wala kumuduol ni Papa, oy. Tuaman sa siya sabay sa mga katabang na pudo karon. Unya? Wagil ka mutugan nga nakakita ka og diary? Wa, oy. Okay, sige. Mupauli na ko diha, Shane. Bye. Nangita na sila si Helena ining diary ni Celes. Ngawag mo ka. Kanaog diha, pagkuhag ka gingking nga dali rang masunog. Sabay tumbuhato, ha? Julia? Unsa pa? Dauban ang diary. Oh. Ni Adinhe ang makapasamot sa kabuang ni Alejandro kung iya kining mabasa ang pagmabdos ni Celes sa prisuhan. Swerte ta, kung wa pa ni niya mabasa, Franco. Kay maog daw na karon ang diary ni Celes. Abi na ko og imo ng taguan. Dili mahimong magtago o mga butang nga maoray mo guba sa atong mga plano. Kana ba? Nagkataon ka na gilusaw sa pagpaniguros na buhato, ha? Kinahalaman ni Guro na ko ining higayon na Franco. Kay dili mahimo nga magtuo si Alejandro nga si Helena ang iyang anak. Pero saon mo lang kung nabasa na ni Helena ka ng diary. Huwag magpaila siya kang Alejandro, anak. Kung wa na kining diary, wa na'y support pa si Helena sa iyang ipanulti ngadto ni Alejandro. Busa, kinahanglang masunog kining maong diary. hain naman ni si Ma'am Julia. Giyon sa naman kaniya ang diary ni Mama Celes. Inday Helena. Day, nanong nagsigi ka magpaso-paso din sa gawa sa bayis mga katabang. Nang, uwa pa ba maulis, Ma'am Julia? Uyo para ba? Kuyaw man ang bayhan akong makalaag na god. Murasam na siya daga ba nga way tag-iya. Pabuot lang kon unsang orasa mo pa uli. Nagsalig nga di ra mangita niya Sir Alejandro. Nang, kinahanamati man umayos, Sir Alejandro. Labi na ng iyang pagkaon. Aw, ni amang ka nga iyang nurse. Ikaw na gyud mag-atiman siyang pagtaon, day. Ano ha? May kasubaan ka na ni anang diary. Animal ka, Celes. Bisag patay ka na, pero hatagan gyapon ko nimog problema, da. Unang pahina. Nagpalami ka pa sa imong gibati alang kang Alejandro, ha? Isugba na naglaos ang tibok, diary, Julia. Okay. Goodbye, diary. Mura og makita ko na ang naog ni Helena nga maguba sa kagool. Pero, mas maayo yun ka makailan ako. Sa nagkasagod sa bata, nag-ianak
Siles sa pusuan. Oh, imo na gyud ka ng trabaho ang pagpangita ni Ana Babayana, Franco. Abi ba na ako kung imo na ka nagibuhat? Nabisi ko. Mao nga ako magkaroon na anak. Okay. Tanawa ang diary. Tanawa. Hapit na siya maugdaw. Hapit na maugdaw. Mahimo na yung abo ang sikreto ni Celestina. Hoy, Lando. May palitan ka sa mall? O ba ko? Ma'am, hardinero ra ako trabaho din eh. Ug naa sa greenhouse ang akong opisina. Dili mahimo nga trabaho ko og laing butang. Magkaragat kay kang paminawo, no? Ang imong tinubakan pa, arugante na kaayo. Depende pa ko na sa akong Mayong ikasulti, Ma'am pagpaminaw Shin. sa Lex Kung tarong nga Pinol. tao ang akong ikasulti, ako, tarong sa kayo ko. Gusto ka? Kawato na ko ang tayari nga tuan ni Mama. Makahimo ka, anak? Nganong dili. Pero, kinahanglang mo saad una ka, nga atimano nakit ko nimo. Nga kung unsay akong pangayoan nimo, imo kitayo ning ihatag. Ma'am, nahibaw ko nga way ayo ng imong pangayoon. Usa gayoy ayo. Kanindot sa kong ipremyo nimo, kung musugot ka sa akong gusto. Unsa man gyud imong gusto? Gusto kong mahimo kang partner in crime. Ma'am Shin, man tayo deklaro ng utok ni mo eh. Nga nagutaw musugot man ko nga mahimong partner mo sa krimen. Masugot man gani kung ipaangka nimo. Ikaw pa akong bayran. Ma'am, biyahin na lang ko din, himbe. Busy pa ko sa mga buhak din sa dool sa gate. Wagit kay utok, Lando. Kung mahimo ta kang partner, busog ka sa tanan. O sutihan ta pagkakunhain ang tayari ni Papa karon. Hindi na kinahanglan nga sortihan mi nimo. Kung hayan ang dayari karon kay klaro na kayo nga tuwa kini sa imong inahan. Si Mama na karon, able. Ikayable. Hello, Ma. Hi. Kumusta naman ang ingratang Helena? Ang nagpaabot nimo. Kay nagtuod yun siya nga ikaw nakawat sa diary. Ano ba? Poor Elena. Hay ng diary, Ma'am Julia. Naunsa ka? Nga kung taon nga ako may imong pangitaan anang diary. O kakisa mang ng diary ang imong gipangita. Ayaw na lang pamakak, Mar. Nahibaw ko nga ikaw ang nagkuha sa diary nga dito sa kwarto ni Sir Alejandro. Ha? Ngano? Nakakita ka ba nga ako gyud ang nagkuha ini? Wa. Pero, nahibaw ko nga ikaw gyud ang nagkuha ini. Kung wa ka makakita, wa kay ebidensya nga ni anak ko ang diary. Dili ko nimo mahimong pasanginlan, Helena. Naaktuhan ta mo sa suot sa kwarto ni Sir Alejandro. Bisag asa patangos gaduha mag-abot, day. Dili ka mo daog. Kay asawa ko ni Alejandro. Og libre ko makasod sa among kwarto. Ma'am, iuli lang yung tao ni Sir Alejandro ang diary. Pahawad sa ko agyanan. Wa na ko ang diary, ha? Hain man din eh. Wa ko mahibawa ng imong ipanulti. Pahawa! Wa na mo ang diary, oy. Tsupe. Hindi ko na ginugbakak ng mga bayhan na eh. Kinahanglan mahibaw ini si Sir Alejandro. Sir Alejandro. Niya na si Ma'am Julia. Pero diligid siya mo angkon nga sila ang nagkuha sa diary. Mitugaan ba si Julia kung hain ang diary? Wa, sir. Mamakakgit siya. Dili siya mo angkon nga siya nagkuha sa diary.
Wa nagyoy kabutangan sa kabuang ining Julia. Sir, ikaw dalibawi sa diary ni Celes. Sige. Dad ako dito ni Julia. Naunsa man ka, Alejandro? Wa na ako ang diary. Wa! Kanus apa man ka musulti sa tinuod, Julia. Usa ba pagtuon ni mo na ako? Bakakon ko? Oo. Nahibaw ko nga daghan ka na kaayo o gibakak nga ako, Julia. Pero ako lang una kining palabyon karon. Ha! Nganong mo tuo ka man sa gipasangil ang Helena nako? Ha? Tungod kay nahibaw ko. Kung unsa ka kabakakon, Julia. Oh, bahala ka kung dili ka mo tuon ako, Alejandro. Basta ako nagsulti sa tinuod. Wa na ko ang diary. Mahimo nga imong habwaon kining sud sa akong bag. Helena, habwa akin. Hinahinayan ako make-up, day. Kay mas mahal pala nimo. Wa din siyang bag, sir. See? Wag yun ko mamakak, no? Dadaan akong balik sa kong kwarto, Helena. Ma'am Julia, please. Dili imong diary. Dili ikaw nga angay nga magtinirin eh. Wa lagi ko magkuha sa diary. Bisag patyon pa ko ni mo, day. Wag yun kay makuha na ko. Kay dili ko kawatan. Dali na, Helena. Ihatod na ko sa akong kwarto. Isira ka ng pultahan. Ha? Bisag unsa pa inyong buhaton, Helena. Alejandro, dili na ka mo makakita sa diary. Hello. Tara. Unsa pa? Wag gyud ko mo angkon nga ako nagkuha sa diary. Yan na lang ka-simple. Mayo. Di sa bila makitaan ang dayari kaya nahimo na ning agiw. Sir, kinahanglan mo patugan ni Mas Ma'am Julia kung hain gud ang diary. Kung nakuha na kini Julia, dili na gyud kini mahibalik na ako, Helena. Sir Alejandro. May pangutan ako ni mo, Helena. O gusto ko nga musulti ka na ako sa tinuod. Unsa man na, Sir Alejandro? Nabasa ba nimo ang unod sa suwat ni Celes? Ha? Sulti sa tinuod, Helena. Ayaw pa makak. Unsang suwata, sir? Ang suwat nga akong gihatag nimo kay akong ipahatag ni Celes. Wow. Og ako na ning giuli nimo, diba? Oo. Sir, dili na ko batasan nga mobasa og suwat. Kay dili para ako, Sir Alejandro. Mailhan naman sa tingali kon. Maablihan na ang maong suwat. Saliado kayo ni, diba? Ang dayari ni Celes. Ha? Nabasa mo ba ang dayari ni Celes? Sir. Ang tinuod ang isulti nako. Mayong pagpaminaw sa Lex Oh, Sir Pino. Alejandro. Kanusa ni mo mabasa? Kuan. Nagpaabot ko, Helena. Kanusa ni mo gisugdan sa pagbasa ang diary ni Celes? Sa adlaw nga gihatag kini ni mama na rin ako. Nganong may anhi ka pa man yun sa among dapit?
sa akong gusto nga makabaton kong experience sa pagka-nurse. Nga nung wa ka man mga apply sa Cebu, ha? Ganahan ako og bagong lugar, sir. Bagong mga tao nga akong ikahimamat. May gilikayan ka ba sa Cebu? Wa man. Angay ba kung mutuo nga tinuod ang tanan mo gisulti, Helena? Dili ko makakon nga pagkatao, sir. Mahadlo ko mamakak. Diin kutob ang imong pagbasa sa diary ni Silis. Kuan. Sultihi ko, kanang tinuod gyud. Hangtod sa katapusan, sir. Hangtod sa katapusan? ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Jenerica Bidad nahisulat sa hangin. Pupulihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.